Yes, makaingon ta, giandam si Mama Mary sa una palang daan aron mamahimong inahan ni Kristo. But the question is, pwede pa ba gihapon siya nga musulti og no sa invitation sa Dios nga mamahimong inahan ni Kristo? The answer is yes. Kay wala siya pugsa. Mary, naagihapon siya freedom to choose yes or no. Now, kini ang nakanindot. Bisan kabalo si Mama Mary nga ang iyang pagsulti og yes, pwedeng mo patay niya. Kay pwede siyang makasuhan og adultery, and adultery is pwede kang patyon. Sumala sa ilang balaod. Nitubag gihapon si Mama Mary, yes, your will be done, O God. Unsay epekto? Naburos dayon siya sa anak sa Dios, na tao si Kristo, nga maoy kahayag sa atong kangitngit, nga maoy nagdala og paglaom aron dili ta mo surrender kung naatay problema. Kitang tanan nabulahan tungod sa yes ni Mama Mary. Thank you, Nay. So karon usa may atong pamalandungan ani. Mga igsuon, kung makasala gani ta, bisan pag usara ka tawo ang imong gihimuan sa sala, daghan gihapon ang madamay ug maapektuhan. Example, kahinomdo mo katubitawng maestra nga giingnan nga kuhaan siya lisensya kay midisiplina siya sa usa ka estudyante. Diba? Sila raman unta to. Pero kinsa karon ang naapektuhan? Tibuok Pilipinas ang nasakitan ug miduyog alang sa maestra. See? Sa pikas bahin, kun maghimo pud tag maayo, bisan pag ang imong kaugalingon ray gihimuan nimog maayo or usara ka tawo ang imong gihimuan og maayo, ang tanan maapektuhan gihapon. Katubitaw akong classmate sa high school sa una nga nalulong sa bisyo ug dautan nga droga. Karon, to cut the long and painful story short, nisulod siya rehab, napag-o siya, ug karon bisan tuod ang iyang kaugalingon iyang gibag-o, pero naapektuhan ang kadaghanan tungod kay nahimo naman sa karon nga tig-ayo sa mga nalulungpod sa droga. So daghan na ang na-inspire tungod niya, daghan na ang naayo tungod niya. Although siya ang naningkamot lang nga mamaayo para sa iyang kaugalingon, pero daghan ang tanan na inspire, bisan gani ang mga wala gagamit sa droga nga nakabalo sa iyang istorya na inspire pod. See? So mga igsuon, please gamita sa maayo ang freedom nga naa nimo.